Hi! Hi mga pangga! So, kagahapon, di ba, bahaw o kopiko naman to kong gikaon. Tanawa. Di ba, dahil naluoy. Hala, ipitik ko. Nagipitik ko. Saan man na? Pitik kay may ay nakalain. Ay, nakasakyan ng nila. Inag ko doy. Balik ko. Hala, bago ni Sanok ba o? Muna nga ni mo taas ang mga lens, no? Tinitiwasan sa nako. Ba, ingon ko na naluoy, no? Tanawag, invite ko upuan, birthday party. So, murag dili lang Milo ay kopiko atong makaon ron. So, yeah, see ya guys. Og yes, naabot na gyud mi, nagpahipi ra mi no. To receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kailan ka sa birthday? Kailan ka sa birthday? Happy birthday to you. Yay! Birthday to you. Happy birthday. Yay! Uy, unsa to? Yeah. What? Kawaw ba? Yeah na. Cheers! Cheers! And the most awaited part. Stang lamia sa mga food. Tara, kainan na. Mukhaon ako, unsa di oy. Unsa pud ni akong kauban mo? Ganun ginaaway daw ni niya. Kadugay ba makakmuha? Pili na. Kadaghan sa pagkaon. Oh, unsa ka? Prutas mo diha. Oy. Wow. Nice. Kanya lang ka. The design is very yummy. Dili lang medyo kailang food. As in, daghan po kayo silang food. Yeah. Sige na, makaon ako. Bye. Mga kapangga. So, manatag ka uno. Nabusog ko kagayo. Ako akong kauban. Mura nagpidaw ka. Natulugon namin. Busog na. Mauli na unta may bano kay ulaw naman oy pagkahuman kay nami kailang naabot no sumoto FCFC dayon mi sa Restoria nya nangayo pud mi ugway no Loy is very accommodating gid kaayo ay ang family sa birthday celebrant nya daghan kay sila og ilimnon guys no gikan sa soft drinks no hangtod sa alcoholic drinks no napod sila yung mga wine no kung gusto ka chill lang ana sumoto lata lang ron kay gusto ko mo kanta.
Ayan. So, thank you so much and happy birthday again, Sir Boycon. And wish you all the best in life with your family, of course. Thank you so much, Ma'am Rachel, for inviting us. Yes, so thank you so Birthday na lang much. gani, naka-video kay pag Karon bago ta mo uli, balikan na to ang cake, no? Last na jud ni, kinindot jud kay ang cake ganina, hulatagot tanawa. Tanawa, the design is very classic gyud, lahi ra gyud. Oh, tanawa, asa na ka kita ana? No, one of a kind ka ay nga cake ay amazing. Lahi ra sad. Gusto po ko ani ay, diba? Lahi ra jud, no? Sige daw, So pagasin. anyway guys, no, sugar flow cakes ni, sugar flow cakes lang malakas. Ayan. Karon paagason na to, no? Di ko musubot ng dili ni mo agas, no? Ni agas ganina eh. Try na to. Guys, tanawa. Oh, come on. Amazing. Love it. Diba? Sugar flow cakes and pastries lang malakas. Ayan. So guys, no, this cake is from Sugar Flow Cakes and Pastries with a touch of Erwin tea. Ayan. Diba? Guys, i-message na ilang page. Unsa pa gikulat? Sige na, i-message na. Dali ah. Daghang salamat mga kapangga. And see you soon. Bye-bye.